Mga na ta, migo, miga. Luto na akong linat ang tiil sa baboy. Mga na ta guys, atong linat akong linat ang tiil sa baboy. Ayan. Ano yung nakikito ng tiil sa baboy guys, oh? Buyag. Ano yung data kayong pinatan nga ako nga tiil sa baboy guys. Buyag. Dito ko sa kuan ay merkado nagpalit og tiil sa baboy ba. No? O kuan kaya makuha ang sapin-sapin. Ali ba? Mantap. May karing nga anta na yung karing. Mother Glory. Sige. Magkuhan lagi mi. Malakaw mi og manok dito sa bukid. Ako'y gugod. Awa akong baso guys. Ipalitan ko baso ng naglinda para kung wala ko kayo. Mga April Fool. Manakop tag manok. Aton ko ang lami man manok Bisaya balatan butangan og kapayas. No? Kapayas dayon. Kamunggay kami. Ngunsi kuan mana Cubs. Cubs mga unta Cubs. Nabisi ko. Nabisi ko kinit diri sa mga tiil sa baboy. Akong amiga si Lida Cabral. Gulay.
Magaling unta ko sa kuan. Bato ba? May palanggi. No? Ngay galingan bato dito. Kamutis. Bang, galing ba to? Dudul. Sa ila ka Vicente kay gamay kay ila galingan. Dagano ni mag-abot. Pero imo usbon. Usbon magaling ma. Kaon na. Ito kanya sa GY. Lahi digid sa una guys. Dagan kit daw. Karon gamay na lang. Gamay na lang manggawas kay dakpon man. Basta wa kay quarantine pass. Nya. Si kwarta mga tao kay hurot sa pandemic. Mahal sa dang baboy. Dahil na sa una. Malang pala ito nun karon. Trabaho na sa Prisco. Sa mga lamas no? Mahal na. Sa probinsya mahal nga po. Mahal ng ulang lawag. Sa una ang among baboy kay sabi lang ni mama ba. Sa kabuk anay. Balik ito ma. Akong gida sa amok analim 2,000. Kaundugay na kayo. Ako kayong anay. 2,000 ang halin. Karong ka. Mahal na. Ala, ako balik kong kuhan sa una guys. Manok, kanding, baboy. Ako sa ibagya siya. Ngayon ko santo. Nato ko ginan sa gamang. May na lang. Kapalit bitaw mas manok ni manatasi. Pertigyong ni Wanga guys. Pagkika pa nako. Bukog panit. Giuli sa akong tigkumpra oy. Kawa giunod. Ako na lang gi buhi sa tumanok ni manatasi. Kailan mo manatasi? Lahat. Ha?
Basa naman. Hmm? Ito. Tut mga kuruna. Sa inyo ganahan guys, kaning tiil. Kanit. Ako gidungagan guys kay ang tiil ba mo kubal. Pero biyag kit-kito. Kijin B. Lami kit-kiton ti ang tiil sa baboy. Lata. Tintin. Naramay nat anday. Maris umali. Nga unta Maris umali, dito ang Maris intay mi record. Lata kayo guys kay nang ano. Ako man nagilat andre sa kani ba? Pressure cooker. 25 minutes. Lata na. Katong primero pa ko nagpayta ng pressure cooker guys. Naglata kog baka. Ako gisundo ka Inday Easter luto. Lumalanday. Abi na kog dugay kay malata ang baka, di usa ka oras na akong gilatan kami duha sa Glinda. Naibong ko nag-aso naman lang ako. Pagtan-aw pa na ako ni napagod uy ang ako baka. Na. Nabaguhan ko ato. Durante pa ta ba? At talaga ang mga lamas. Tanan. Kurot ug kasunog. Abi man ako mahal naman to guys kay ako man gisundog ang giluto ni Inday Easter, lumalanday. Lamig kayo, tan-ang kaon Inday Easter. Sus. Nag-aso-aso na milit, nangaitom. Ita ang mga lamas. Nasunog lagi diha. Na. Pressure cooker. Karon ako na butangan og oras. Kani baboy mga 25 minutes. Lata na eh. Yan. Si Glinda, kaya ako gainan si Glinda. Nagtingali og overcook ang ako kuam. Baka. Ingon man siya nga, usa na ka oras og tunga kay gahi kay ng baka. Pastila noon. Sunog gid guys.
Alin na? Ikaw na rin na. Okay, guys. Ika. Daghan naman ako video sa. Probiyag. Basta mo dungan ako subscribers. Kay magkuan na kita dire ingon si Glinda, magkuan kuno ta kanang mag shabu-shabu ba? Korean shabu-shabu naman no? Oh. Palit ko dito gatong mga hiniwa bitaw nga karne gagmay na murag itak ang sa kanang murag Korean ba? Basta maabot ang ako subscriber og 300. Puhon. Iya ko librehon. Korean ta guys. Basta maabot ako subscriber og 1,000. Ako yung mga libre. Ako libre sa Polonia. Kailan mo? Na Polonia. Libre ka ay. Sige nga na ikit. Sabihin nyo ba? Ato doon guys. Librehan na to. Ha? Puhon. Puhon. Malang ginoon. Ngun si Glinda nga. Tarungan ko na ako pagkaon na ako pagkaon nga. Pati naman akong kinananay diri. Bitaw. Ang sabaw guys, probuyag. Ano? Guys, ay mo kalimot. Guys, ingna sa din yung mga silingan. O tapad nimo ba sa office? Sa kung asa man karon, imo ba mga ka-textmate? Yung Utero Vlogs, ipa-subscribe guys. Patanaw ako mga video para aligri. Aligri man basta daghan mo tan-aw. Ha? Amo kalimot guys ha. Para nga basta mabot og 300, mag shabu-shabu, Korean shabu-shabu kuno ta. Bigyan ko naglinda, ako subscriber. Basta mabot og 1,000. Ako librihan sa mga Polonia. Kasi naikit. Okay. Kita na gid mo anak nila. Nanggot na iya ba na. Ring. Lihat until sa baboy guys. Kemudian. Kasi mo kalimot guys ha, Consuelo TV. Utan nga siya. Biyag. Ang sili, nakadasi. Ako anak ba, Queen. Nakadag sili na ro, daghan kayo sa garden. Nali. Nangunga sa sili. Presko kayo ng asili guys, gikan sa garden. Kuha sa ako anak. Pabiyag. Ha, lamat. Busog na kayo. Yung Utero Vlogs para aligri ha.